Ako lagi ni. You want to see? Sige, pre, tama na, pre. Yate, lami among tanaw, oy. Sige daw, be, patanawa daw mi, be. Tara oh. Uy, oy. Ul, bumununta ko na jogingan, bay. Kailangan nga mamayad jud ko kay ulo na kayo. Atay, ang kapal naman po akong arthritis. Asa man dito mo na butang doon? Wala na yung kabalo lagi. Nangaga doon mo eh. Sa ina naman bugo mo. Sa muka ninyo eh. Sige ra mag-away dira. Ikaw mo gulas gunit ato. Dili lagi ako lagi. Sus, oy, ikaw na mo dinay jud ka ba? Ako lagi nagamit lagi ato last lagi pero wala ko kabalo kung kisay nasunod. Sunod na ako mga palit ha. Itago og siguro kay importante ka na sa tuwa. Asam to kung mga runner pa naabot. Wala siguro yung nakakita. Suda ni kidaran at pali. Isa ni buwang at eh, nagpapurok na itong kamot din naman. Wow, kuya. Ay, gusto ba kayo na maghalata ba? Wala lagi nakadungog. Nakita ra man diri. Sus, ayaw na paglalis, magpalit na lang ng tagbago. Ta. Oh no. Sa paring man na oh. Sama siya. Sa pangaring. Paring ri. Abi mo na ako na-abroad na. Bitaw no kay ang dungog nako nagsiman man na daw. Gani, sino man na ang uli sa Bohol? Minaw na ko ana ba dako na nag-income maka-intern man na dito sa mayor. Gani daw. Ta. Doon pag din. Oy, paring re. Oy, paring re. Ano naman ka? Oh, okay naman, okay naman. Kailan ba mo sa kuha day? Sana dako na kay karon ba? Grabe dili, pre. Mga murag kabatsmit man ako na sila tanan oh. Mga kabatsmit gyud ako na sila tanan ba? Siman di ba datos? Nuang man ay mo eh. Siman, Siman sa Bohol. Sige na chismis, pero at least dako kita. Grabe po ka makayong chismis ang trabaho dito eh. Ayun yung ing nagchismis. Intel, pre, Intel. Sana. Sa pre. Sa man gyud gunita Kaya wala pre, wala ni pre. Nakikita mo tako ba? Wala ka. Wala ka pre. Nakasimot kag baho pre. Boga plus. Ala, gilabay lagi to. Kasayang sa plus. Dami, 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 dami. Saman mo. Unsa, nalimaw ka plus haka ra bang ka oy. Pero baho jud kag plus ba? Buhok bitaw, buhok ipikasin. Ay sa man lang chika. Sabi po na kasi tay sa pre kisa yung kauban nga makabalo na ako sa inyo di mo mga chick boy sa una sana mag chick naman mo. Ay sa maka si Rolando. Yati si Rolando. Rolando ba? Rolando. Oh, To kabatsmit ato ba? pinuho ang babae kaayo oy. Wow. Ah, grabe tama ni si Rolando. Nahimo namang runa. Pre, nag-abroad ni gikan. Isa ka tuig sa abroad, pre. Nag-abroad ra isa ka tuig na babae na. Usa walang klase ang lugar na. Katong gatuan niya sa abroad, pre. Basta nagkwarta, way posible dito. Oy, bosi, asan na nga nasud ay? Thailand. Ha, atay Thailand na sikreto anak niya. Thailand. Thailand de tirada ni niya ha. Pwede po. Ah, binuang pre, di ko motuo, pre. Kay ko si Rolando na, pre, naa nay tato nga Mickey Mouse sayang tumoy. Siya lagi ni pre. Ako lagi ni. You want to see? Sige pre, tama na pre. Sige. Sige daw, be, patanawa daw mi, be. Tara oh. Oh, unsa po na lang gisilip? O di ba? Si Rolando gid daw. Si Rolando kay no. Inna nila si Rolando na. Yate lami among tanaw oy. Sige na, maawan ako kay gipangitan ako sa kong afam. Si Rolando gito. Si Rolando kay no. Ako kay kausaban no. Wey, ano pa niya Mickey Mouse? Yate kasayang ani oy. Ako ning uli. Yan, nabagkuhan di ko ito uli no. Eh, gani kayo no. Kol, kol, kol. Murag mauli mga apostol ba, kol? Ato na ko, kol. Give me, give me. man niya akong buwang mo. Na nagdaladala na kay. Sa man. Dili na ko. Inyo na lang. Oh, oy. Dili, ibagay natin kasi mana sa buhol no. Na sima kwartahan ka. Dili na. Ay. Wow. Kusa man na eh. Usa naman yung taan eh. Luwa nga. Ay, 30 na ko pero dili po ko. Tago na kaligo sa kung ano. Ino na ko naman pre, daghan na makagipamati sa lawas pre. Wala pre, kato ra kayo pre. Kira ka? So, maawa ra gud mo diri abi kay nagsamo kay mo exercise ko ba? Di man kailangan. Eh, Tama po kay pre, kay sakit kay kung tuhod ba. Tara tayo mga pre. Ati utok po din yung mga gipangmati. Na! Puro man sila ng mga balatian. Ay pag mula ka okay, mahulog ta ng chismis ta dali. Putang ina!